Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pitsa 22 ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa to Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka simbahan sa Virginia nagpahigayon og furnishing aron mapugngan ang eviction sa gatusan ka pamilya. Nagpahigayon og fundraising ang usa ka simbahan sa Virginia sa nasod sa Amerika aron nga matabangan ang gatusan ka pamilya gikan sa pagka-evict ngadto sa ilahang mga panimalay. Ang nasodng simbahan nakatigom og $1 million o 60 milyones pesos nga makatabang sa 338 ka mga pamilya. Kini nga pondo gihatag sa miyembro sa usa ka Baptist Church sa nasodng lugar. Giila sa nasodng simbahan nga adunay pagsaka sa presyo sa renta sa housing, hinungdan nga adunay nagkalisod nga mga pamilya. Naila usab ang nasodng simbahan sa kasaysayan niini nga naghimo og pondo alang sa pagtabang sa mga student loans sa niaging mga panahon.